Morning guys! We're here in Palm Court in Tuminobo. Early in the morning. So naligo mi diri sa akong mama o sa akong ate. Nasa dito sa unahan. Yan. Naligo mi, nagtiktik mi, nagdalamig banig. Pagkaon pang breakfast. Naligo mi diri sa dagat. Yan, dagat oh. Sa unahan dagat na. Then pwede mi magtulog-tulog. Pwede mi diri nagtaita ka nagdalamig banig. Yan. Nice view diri guys. Nice ang view. May lubi, coconut, yung view dito. Yan. Sa likod namin. Daming naligo kay Sunday ngayon. Ayan. Breakfast namin. Now natin may kape ning sinyo. May kamote kami, kamote. Oy, kanyo yung Kamote. Special. Manok, may chicken. Golden Kape, pomelo. may pomelo. Binuang ang kami. Mga pinigrit. Kain tayo, kain tayo. Oo, mga pili na na. Tagsamuan na. Pangalan ni Momeng? Mimi. Yung pangalan ni Mimi? Busog na ka? Mabusog na ang Miming. Igda-igda naman. Igda-igda naman. Uy. Ito yung pangalan ni mo dong. Bayi ka laki.
Nakigdula man. Nakigdula lagi ka. Ah. Ah. Uko. Taka. Kukwak daw kami. Sa pangalan ni Maming? Mingkay? Mingkay name ni mo? Ano ba? Mingkay. Mingkay name ni mo? Mingkay. Mingkay. Murakag si Kuan, si Makoy. Katong iring na gihiluan. Luoy kayo. Wala gani mong giurot imong bukog. Ah. Nakigdulay. Kita. Nawa man, nakigdula na sa ko. Wala kay tagiya. Layaw ka na irin. Ha? Uli na dito ka. Pamahaw na bitaw ka. Nakapamahaw na bitaw ka. Uli na dito ka. Uli na ka. Uli na dito ka. Uli na dito ka. Ano ba kayo? Videohan ti ka. Ano? Ra. Oh, kauna na imong pagkaon dira. Kauna na imong pagkaon. Ha? Oh, na. Apre lang din ang sugar pag nanay mo kalit. Bila. Di ba ano man siya sa kampi kahoy? Di ba man nagahi mo magkagininit Albaro? Nagpila ko lang isa. Agjis? Nga mo baligya sa una ni Pagkinko niya. Kinko ka pong kilos pa lang. Karon pila ni kilos mo lang mo eh. Dahil kinsay. Kisay? Oo. Ano ko lang? Nya baligya ko na mo ni ka vendors na mo dito sa sa 20. Nya, balang mo ka kinahanglan limot. Bisa gulam ko. Ang ganap ko rin. Oh, yung labo kayo. Ano gani? Asa man napaliton? Aw na mga tanom ng butang pagluto ng namod. Karon ano may klaro. Pagpalikat palingki dagko kayo ni walay lami. Kanang palito ra mo na kada ko maot na. Walay lami nong, walay lami. Dili na labo. Dili. Ang labo sa balangoy kanang bata pa. Mo gani kay mga lingkod gani. Oh, Labi ng yelo, kay saw-saw asukal. lagi. Lagi.
Tagpila na yung kuan kuya. Imong sana plato-plato. Ay salbaro. Plato-plato pala mo tawa. Tag cheese? Ma, balit na ma. Nagkaon naman guys siya oh. Hindi man mo palapilan. Pauli na mi kay mo duty pa ko. Mananami og ligo. Early in the morning. Kami. Iwasanan niya ko niya. Be. Ano di ba mo huot doon? Nagtulog Kaon na. gani sa ano. Tana. Kay pahinawon sa Ay ata na sa kuano. ako na oy. Hindi mo dawat suban. Fried chicken. Fried chicken. Kung ara ko ah. Yan tas baka. Na po sa buongon. Nabusog mo ko. Kain tayo. Dali kay hinawon ko ni mo kamot. Kay nagkalat na sa imong blouse ang Di halata. Nga basa di ay.